Good morning, everyone. A fruitful day. Bakante ko igsoon, bakante. Taon na wala ka live. So mag-live ta karon kay unyang hapon. After this, busy na pod. Unyang hapon, busy na pod. Unyang gabi, busy na pod. Daghan kita study mga kaigsuonan. Praise the Lord kay bakante ta karon. So ako sa ni-share atong live igsoon. So please share our live this morning. No, nindot ni Ikson kay ang atong topic karon may tungod ng linog. Di ba? Trending ron ang linog, unsay mensahe sa Ginoo sa linog. Nganong naay linog, kung nganong gialaw ni Lord ang linog, unsa man na tsamba ang linog? No, naay message si Lord behind this. Mo na itong mensahe karon, our topic. Okay? Anyway, ako sa i-share itong live. Praise the Lord, hallelujah. So please share our live this morning and don't forget to, as always, mention your friends, your loved ones in the comment section. Praise the Lord. Dani. Ako sa share mga igsoon. Maing buntag sa brother Ricky C. Ravena. God bless, Brad. And shout out to naka-timing jud ko, Brad Pas. Salamat kayo, Brad Sir. Thank you, Sir Brad Sir Ruji Abergonzalo. Praise the Lord. Again, indot na itong topic karon mga igsoon kay ato ang hisgutan kaning nahitabo karon nga kaning daw linog, kaning trahedya, kalamidad. Okay? So atong pasultiyon ang pulong sa Ginoo kung unsay gidala-dala nga mensahe sa linog biblically. Dili ka magama no? Biblically. So dan sharing. So kumusta na ko? Kumusta mo tanan di ano? Igsoon sa mas kung gibalik-balik. Dili man ta maka-live tungod sa kabisi nako. Kabantay mo halos no, every night natay Bible study. Karon gali kay nay hapon, nay gabi So kinabisihan ta mga igsoon no. So mao bitaw na ako yung mga schedule nga mura og na-cancel na ko tungod kay na-conflict siya. Apan busy paras kay mayaan sa Ginoo. Pero mawala gid mga igsoon dili man ta ka live apan kanunay mong nasa ko ang mga prayer. No? Praise the Lord. So nag-ampo ko kanunay mga igsoon nga naamos mayong kahimtang unya maayong panglawas, labaw tanan duol sa Ginoo. And then after sa tong live igsoon maghimo tag prayer sa Cebu. No? Cebu kay actually igsoon sa katong duol jud sa epicenter bitaw sa linog kusog kay naduol dito akong manghod. No? Shout out sa tanang taga San Remigio diha na di akong manghod. Unya sa duol somewhere Bugo, no? Mao na di mga igsoon nga after sa tong live karon maghimo ta og special prayer sa mga biktima niya, kabalo na tayo nga na yung mga kinabuhi nga nakalas igsoon. Mao na itabo magina siya no. So mao na nga this morning atong pasultio ng balaang kasulatan, pasultio ng pulong sa Ginoo mahitungod sa aning trahedya, mahitungod sa linog. Is it biblical na ay linog? Unsay ngano man ni no. So atong tanawon karon og unsay message ni Lord behind ani nga tragedy, behind ani nga calamity igsoon nga kalamidad. Nabay mensahe ang Ginoo kay mao ni akong ibalik-balik igsoon. Tanang panghitabo di na to masabtan pero naay message si Lord. There's no such thing as an accident nga nahitabo nining kalibutan apan matag panghitabo gyud pwede na di mahitabo apan gitugot sa Ginoo kay na siya gipaabot. Amen. Shout out kay Geraldine. Okay, sa video ni sister. Shout out ni sister or Ma'am Geraldine, happy birthday. Greetings from Sister Rochelle Humauas Castillo. Mayong buntag sad Sister Hazel Lumunsod Selmar. Praise the Lord. Okay? So, ako din gi-shout out ang 225,000 followers o mabungahong Kristohanon. Duha tong gi-live ron mga igsoon kay ngani man gud. Katong original page na to nga tong daghan kayo followers, mabungahong Kristohanon mabungahong Kristohanon katong 225,000 followers. Not recommendable siya sa Mita.
mao na nga ang uban dili ka kita dahil sa way duha tong gigamit ron kay recommended maning mabungahong Kristohanon 2.0, no? So mao na nga duha ka page ang atong gigamit ron mga igsoon kay di man gud kabantay ang uban. May ilang reklamo ba nga, pastor wala lagi ka nag-live man gud. Mao na nga karon duha akong gigamit gi-cross post nako siya mga igsoon. Nya wala man poy violation, wa man kay mailan man og violation kay mo kuha ng mita, no? So katong last na akong violation kay katong na ako na share about politics nga kuan bitaw. Basta na pero sagdi lang kay basta ko ay so nang importante na ko dili ang earnings. Ang uban nagtuo nga kung importante earnings, no. Ang importante na ko nga ang pulong sa Ginoo madunggan sa mga tao sa lain-laing sulok ning kalibutan. Mo na importante na ko. Actually, kaning ako ang mga setting karon sa professional, wala na ko giset ang uban. No? Kay dili jud ko moingon nga vlogger ko, no? Dili. Ako nag-share lang ko sa pulong sa Ginoo. Okay, si katulad atong birthday girl si Sister Geraldine from Living Water dito Christian Fellowship. Okay, thank you. Shout out mga star senders, mga subscribers, and of course tanang mga followers, Luzon, Visayas, Mindanao, tanang nagtanaw karon mabungahong adlaw mga igsoon og mangayo jud kog pasensya nga taud-taud na ta wala naka-live. Although nag-live ko kung mag-Bible study pero lahi jud ning live nga ingani. No? Kay mao inaanda na to ba? Busy kay mga igsoon apan karon minghatag jud kog higayon kay bakante masad ko but after this manglakaw mi. Actually manglakaw nang ta meron ingon akong asawa pag-live sa lab. No? Kay gusto na ko ipaabot ni igsoon labi na kaning nahitabo karon nga linog. Actually, pag linog mga igsoon, kabalo mo, nagka-Bible study ta ato. Nagwali ko, hapit na ko na conclusion ako sa wali. Mao tong kabantay mo naka-live ko niya napaong og kalit. Taud-taud sa siya diri sa Bohol, ang linog sa sayo ba. But praise God, malipayon mi, no, wala mi nahadlok igsoon. Honestly, igsoon kami ray nasa sulod sa balay that time. Ang mga silingan, ang gawas na nasa may highway, may karsada kay nahadlok. Apan kami na dito nagpadayon og Bible study, nanganta, nagampo. Grasya sa Ginoo ang tanan, no? So mao toy nahitabo siya last time, no? So mao toy live pero wala na jud ko ka-live og sama niini. But praise the Lord for this another great privilege, blessed opportunity nga gihatag niya nga maghisgot ta sa pulong sa Ginoo. Okay? So kumusta mo diha mga OFW, namo sa kong prayer, mga brad nako, namo sa kong prayer. Alpha Kaparo, namo sa kong prayer Seya. Tanan. Okay? So, naamantay lakaw karon igsoon, di ta magdugay, di ta maglangay, magampo ta. Atong i-welcome ang presence ni Lord, knowing that without Him, we are nothing. Atong invite ang Holy Spirit. But anyway, shout out na ako si Bo City Jail. Mga idyo kong pasaylog, pasensya, kay medyo busy ta diri kaayo. Unya natay bag-o nga tukuron nga simbahan niya karon na human na magabas daw ang mga kuan unya hakutunon basta something natay gihimo ron nga para sa bulaton sa Ginoo. So shout out Cebu City Jail, shout out Maximum 4, Brad Ares, Brad Kenneth, namo sa prayer kanunay. RDC 1, 2, 3, shout out. Brad Mago, yung family, yung wife, si Lovely. Brad Ibang, shout out. Mingaw na kayo ko ninyo, Brad. Mayor Ayan, si Brad Jao, Brigada 20, Maximum 20, sakto ba ko? Namo sa prayer. And shout out also to Gums T. Montenegro watching from Croatia. God bless you more, igsoon. Okay, so let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Thank you, Lord, despite of our busy days, busy schedule, but still, you give us this blessed, another great privilege, Lord God, para mamalandong sa imong pulong. Salamat kay Ginoo ani. Taliwala sa kabisi, gitagaan mi nimog higayon. Lord God, before we start, please search our hearts, cleanse us because worthy, because your word is so holy. Himoming takos, himoming angayan, Ginoo. Tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, mudawat sa imong pulong nga bisan usay sakit, mapainobsanon, madinawaton ang labaw sa tanan mosunod kanimo, Ginoo. Kaya ang milagro, ang breakthrough, ang blessing nasa pagsunod. It's not enough just to listen to your word, but you're looking for hearts that doers of your word, Lord God. So, himuaming matinud-anon karon gino sa imong pulong. Ikaw lamang among gipataas karon, wala mi nagdala og relihiyon og pundok. We live up only the name of Jesus Christ and nangayo mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Ikaw lamang among gipataas karon. There's no other name that we lift up this morning.
It's the name of Jesus Christ alone. It's all about Jesus this morning. And I pray, Lord God, you're gonna bless all the listeners, all the viewers, panalangini. I-bless as we listen to your word this morning. Let it be that your presence will be filled in our hearts. Mabati, masinati na mo imong presensya, imong dihog, imong gahom, ang manifestation sa Holy Spirit. Mabati na mo, Lord God. Imong comfort, imong gakos, Ginoo, imong hikap, mabati na mo. Holy Spirit, this is your moment. Move, speak to us. And let your will be done. Ang nabiling panahon, Amahan mong itugyan kanimo, salamat sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Shout out, Sister Pastora Bilina Pinyon. Bible study niya, sis. Busy ka. Hindi lang. Ito'y lahan na. 3 p.m. Let's go. So, let's start. Anyway, shout out the Wahon Islands of Southern Leyte. Salamat sa schedule nga gihatag ni Pastor Marlon Kutamura. Layo pa yung tao, nakabook na. January. And na ako'y mga nakabook sa daghan. October na I guess, Mater Dei College, ari sa amuang school. Gikuhan ko sa amuang pinakagwapa nga sao, sige tawagan na, instructor na mo, sa guidance counselor, okay. And, unsa lab? September, October, okay, October, November, nanapod. December na napod ay mga nakabook bagrasya sa Ginoo. So okay. Salamat sa Ginoo nga busy ta kanunay sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Kay sa una busy ko sa una sa buhat og mga binuang, no. Shout out din ako Pisigami, Luzon, Visayas, sa Mindanao. Okay, let's start. Atong kuan igsoon ang atoang kuan jud karon, atoang tema. Okay, atong topic is about sa linog, no? Unsay message ni Lord sa linog. Okay? Unsay mensahe sa Ginoo sa linog. Naday mensahe ang Ginoo naa atong pasultiyon ng balaang kasulatan igsoon. Kung unsa ang iyang mga message regarding aning earthquake, daghan mga kalamidad ba? Naba ni sa Bible? Okay. Atong basahon igsoon ang giingon ni David sa Salmo 18:7. According to King David in the book of Psalms, chapter 18, verse 7. Praise the Lord. Anyway, shout out din ako ang Barangay Ingod, Tubigon. Nabi diha karong gabi around 8 p.m. kay naay funeral service. Og shout out na ko diha sila si Brad Ryan, mga Garduki family, si Ate Inday. Tanan. Okay, praise the Lord. Og sa mga followers na to diha, daghang kog kaila na, no? Nami diha, Brad, mga igsoon, kung maabot ni diha, Barangay Ingod, Tubigon. Nami daw niyang alas 8 sa funeral service. Okay? Salmo 18:7. Ingon ang pulong sa Ginoo. Listen, linog. Unya nauyog ang yuta. Linog, no? Kay nauyog ang yuta. Ang mga patukuranan sa kabukiran nangatayog. Linog ya po na. Sunod, nangatayog usab. Sunod, kay nasuko man ang Diyos. Hala. Di niya kuha. Balikon na ko magigson. Salmo 18:7. Okay? Unya nauyog ang yuta, ang mga patukuranan sa kabukiran nangatayog usab kay nasuko man ang Diyos magapanalangin siyang balang pulong. Wa ko mingon igsoon nga ang tungod kay nailinog nga niabot nasuko ang Ginoo. Ako lang gi-expound, gibasang na sa Bible. Sa Bible igsoon, duha atong punto karon. Una, usa sa rason, usa sa mensahe sa Ginoo. Si tawagan na unsay gisend nga message ni Lord kung naay linog. Una, tungod kay nasuko siya. Wa man tay mahimo na kay naman sa Bible. Sa time before igsoon sa Old Testament, basta naay linog, expression sa kasuko sa Ginoo. Okay? Nasuko man ang Dios. Okay. Now, di tangay day ana igsoon nga mahadlok. Kung atong basihan nga verse, no? Di ta angay mahadlok sa linog apan dapat ang makahinuklog. Amen. Igsoon, walay tsamba sa kalamidad. Walay tsamba sa mga gitawag og tragedy. Tanang pangitabo, kontrolado sa Ginoo ni. Pwede way linog na hitabo. Apan gitugot sa Ginoo kay na siya gipaabot nga message. And speaking of message, ingon diri ang pulong sa Ginoo. Ang linog usa sa pag-express ni Lord nga nasa kasuko. Nganong ang Ginoo masuko? Maybe lang, no? Unsay mga rason nga ang Ginoo masuko nato? Siguro ang mga tao igsoon busy na kayo.
Busy na kay sa ilang trabaho, ilang negosyo, ilang pangandoy. Busy na kay sigigukod sa kwarta, nya wala na panahon sa tag-iya sa kwarta. Busy na kay sa mga racket. Ang karon busy na kay nagsig-vlog-vlog unsa man diha igsoon. Busy sa mga temporaryo nga butang nga atong mabiyaan igsoon. Nalimot sila nga ilaha di ay atimanon ilang relasyon sa Ginoo. Nalimot sila nga naay Kristo nga dapat serbisyuhan alagaran. Mao nang usay masuko ang Ginoo. Ang Ginoo usahay igsoon magpadala og sitwasyon nga sakit kaayo. Sitwasyon nga dili ta kadawat, sitwasyon nga grabing sakita o guulan nato. Ngano man? Aron makuha na to yung mensahe. Aron makaamgo ta, aron makamata ta. No, aron isip pagpanuktok lang ni ang mga anak. Amen. Tagdain taon ko ninyo because I believe the now generation, again the now generation. Ang generation karon wild kayo tungod sa high technology. Grabe na kababad sa social media instead sa Biblia, no? Murag gipalabi ang kahilayan kaysa pagsimba, kaysa mga buloton sa Ginoo. Gipalabi ilang pangandoy nga mahimong profesional, manrabaho, magnegosyo. Grabe ang ilang gipanday para sa ilang future. Nalimot sila sa Ginoo. Amen. Dili sala manrabaho, magnegosyo, mag-eskwela pero ayaw kalimti ang Ginoo. Kay nakamata ta karon tungod sa Ginoo, dili tungod kay nagamping ta. Utang nato sa Ginoo atong kinabuhi. Mao na igsuon nga according to the word of God, sometimes tungod sa kasuko sa Ginoo magpadala siya linog. Biblically, no? Wala ko nanungo, wala ko mingon nga tagga mo dautan mo, no, kay apil mi gilinog ang Bohol, kusog pod. Kusog lang ang Cebu. Okay? Every tragedy nag-send og message si Lord. Biblically, ang linog igsoon expression sa kasuko sa Ginoo. Again, nganong nasuko si Lord kay basin ang tao nakalimot na niya. Ang tao nag-enjoy na sa mga kalibutanong kalipay. Ang mga tao nag-enjoy na, sige, gukod o kwarta, sige, tigom. Ang kwarta dili sala. Apan kung imong gihigugma ang kwarta labaw sa Ginoo sala na. Kaya ang imong Ginoo ang kwarta instead nga ang tag-iya si Jesus, the blesser. Amen. Linog igsuon pagpukaw din uyog. Kabantay mo nang naitaong natog. Hoy, mata na. Di gali na mo mata, bisag imong singgitan, uyugon, di ba? Ang linog pag-uyog, giuyog ang atong first love nga nahikatulog aron kita makahinuklog. Amen, ug mobalik sa Ginoo. In other words, ang linog igsoon, expression ni sa pagpangga sa Ginoo at the same time. Yes, expression sa iyang kasuko, pero expression sa iyang pagpangga sa nato. Ngano man, kung wa patay gugma sa Ginoo di ta pukawon. Kung wa patay gugma sa Ginoo di ta pahinumduman. Kung wa patay higugma sa Ginoo di ta kastiguhon, di ta bunalan. Sakit man ni para sa Ginoo igsoon apan kung mao lang niyang pamaagi nga makahinumdom ta niya, makahinumdom ta pagtubag sa tawag niya, makahinumdom ta nga mga lagad niya mo balik atong klaruhon atong relasyon niya, mo reconnect ta pagbalik kung mao lang ni ang hinungdan bisag sakit. Bisag naay mga nangagubang balay kung mao lang ni ang pamaagi para sa Ginoo nga mo balik ta niya. Buhato na sa Ginoo bisag sakit kay naman dili gusto ang Ginoo nga makaangkon ta sa masakit nga pag-anto sa impierno. Sakit ron pero ang sakit impierno pag-anto sa walay katapusan. Amen. So dapat dili ta magbagulbol mo complain and then maybe there's so many people right nowadays, Lord ngano man gitugot mo. No, we don't have any right and authority to question the King of Kings, our Creator. Nasay katuyuan but instead pasalamati ang Ginoo. Amen. No, kay pagpukaw ni siya, pagpahinomdom, naunsa naman ka anak, asa naman imong kadasig sa una. Di ba sa una, daghan ka gi-disciple, asa naman ron. Anak nga no, nag-unsa naman ka diha, di naman kay di. Asa man imong unang gugma, asa naman imong prayer time, kaniadtong grabe ka muluhod, muhilak na ko sa kadlaon. Asa naman tong excited, kay ka dili ka agdahunon nga musimba, dili ka agdahunon nga moadto sa church, asa naman ron. Linugon bing ha, natuog, dahi ka natuog. Unsa man din ang linog uyugon, di ba? Una mga igsoon nga dapat right now ma-realize nato. Ayaw tanaw sa sitwasyon. Sometimes dili na to makuha ang message ni Lord kay naka-focus ka sa mga biktima, no? Labi na sa mga nangamatay. Dili nimo makuha but sa behind aning tanan nagdala ning mensahe sa Ginoo. Amen. There is no such thing as an accident in this world, but everything that happens, God has a purpose. God has a plan and His plan for us kay maayo gina. Para sa atoa igsoon sakit, di maayo, makalagot, pero maayo ni para sa Ginoo. Kay makaamgo ta diri, makamata ta igsoon.
Again, ingon si David, ang linog ekspresyon sa kasuko sa Ginoo. Nganong ang Ginoo masuko? Ang Ginoo di masuko kung kita nagsubay sa iyang kabubuton. Ang Ginoo di masuko igsoon kung nagpagamit ta sa Ginoo. Ang Ginoo di masuko kung natunong tas tawag sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, nakigrelasyon ta sa Ginoo, di masuko. Masuko si Lord kung ning tipas ta, ning simang ta. Masuko si Lord kung nakalimot na ta niya. Masuko si Lord kung atong gipalabi ang mga butang kalibutanon kaysa atong relasyon niya nga mao'y mulungtad hangtod sa walay katapusan. Na mao na hinungdan nga si Lord na suko, mao ni ingon ri sa balang kasulatan, ingon si David, nauyog ang yuta ang mga patukuranan sa kabukiran ng atayog. Usab nga naman kay nasuko man ang Dios. Again, an earthquake, ang linog, is an expression of God's anger. But at the same time, it's an expression of God's love for us. Kung wa pa tagitaga di gugma sa Ginoo pasagdan ta. Pero tungod aning linog igsoon gipamata ta, anak balik na mo nako. Amen. Anak, nakainumdum ba ka sa imong gisaad nako? Kainumdum ba ka atong imong gi-promise na ko nga mauna magpagamit ka nako, mga lagad ka nako? Asa naman karon, di ba? Kay I remember igsoon katong niaging linog, unsa man tong lab, unsa adlaw to lab? Tong linog kuan to pre-meeting to namo sa Tubigon, sa Ingon Tubigon, and then Pizza Uno. Katong linog akong nabantayan daghang kay ning sangpit sa Ginoo. Even ang Facebook nako napuno og mga prayer. Kabantay mo. Daghan kay nakainomdom sa Ginoo tungod sa linog. Si Lord wa masayop. Gitugot niya ang dagkong kalamidad, sakit, trahedya para makahinumdom ta. Tinuod man, nanangpit, astang mga palahubog, mga adik-adik, nanangpit o Ginoo na. Nalay uban na malikas, yaw. Nay uban, nasa Facebook. Lalinog, yaw. Yawa, may gisangpit. Hilapod to. But mostly, nagsangpit sa Ginoo. Even right now, daghang naghilak sa Ginoo. Ug mao nay kalipay sa Ginoo muduol ta niya. Sama sa kung gingon igsoon usay sakit. Sakit gud ni para sa Ginoo, pero kani nga sakit kung mao lang ni hinungdan nga mobalik ta niya, nga di ta maabtan sa iyang pagbalik. Buhato na sa Ginoo, kay di gusto si Lord malaglag ta. Dili gusto ang Ginoo makalimot ta, mawa malaglag ta. Gigamaan ta sa Ginoo og langit aron adto tang tanan magpuyo dili sa impierno. Amen. That is why usahay naa gyud ni sakit siya. Sakit igsuon labi na. Praise the Lord, safety akong manghud dito sa San Remigio. Pero duol sa ilahan sa kuya mauni. Bulo gikumot ang dugay even karon. Sa asa to sa gym ba to na yung mga natagakan, yung mga basket mga players, grabe. Mula gikumot akong dugan, grabe kaingon ko, grabe na unsa man no. Pero di ka pwede mo question ni Lord because our God is a perfect God. Amen. Di ta kasabot sa iyang plano. Pero mao ni timan wa siya itugot nga nasayop siya. Kung naa may masayop kita, kay di ta perpekto. But si Lord, di na siya masayop. Nalang siya gipaabot nga mensahe. So mauna lang na choice ni Lord para mubalik ta niya. Buhato na niya. Again, ang linog, expression sa kasuko sa Ginoo. Aside from that, expression sa gugma niya. Kaya ang tinuod nga anak nga gigugma sa Ginoo latuson. Ang tinuod nga mga anak nga gipangga sa Ginoo, koreksyonan, badlungon, pasakitan, disiplinahon. Amen. Mao na mga igsoon nga pasalamat ta sa Ginoo. Kami diri kusog-kusog sa damo sa Bohol. 5 talam no? Kapin. Basta kusog-kusog sa mo sa Bohol, 6 kapin lang sa Cebu. Pero diri gilinog na sad mi 2013 7.2 bag-o pa ko to na pastor igsoon. Gikan pa jud ko to nagampo pag human og gampo kay daan naman jud ko mag-share sa Facebook, nag-laptop ko to. Giuyo ko giumud-umud akong nahagbong ko sa akong katre. Kinakusugan to. Ana bitaw, no? So igsoon, mo ni timan igsoon. Sa tanang nagtan-aw karon diri if ever na appeal mo ning linog, paminaw mo nya na ay mga sakit nga nitabo karon hinumdumi lang pinangga ka sa Ginoo. Pinangga ka sa Ginoo igsoon mauni, no? So right now siguro atong i-examine atong kaugalingon kung naunsa na atong relasyon sa Ginoo, atong commitment sa Ginoo kay usa lang ni kapag pagpukaw og pahinumdum. Amen. Kay gusto si Lord nga kung unsa ta kasuod niya kaniadto mobalik ta. Ug di gusto si Lord nga magpatuyang ta sa mga binuhatan nga dili sala pero wala hinungdan. No? No, ang uban karon nga buang nag-scatter, nga adik nag-email, balik na ta sa Ginoo, dapat ma-adik tas pulong niya. Oh, naglinog na. Okay? Mao niya tong unang punto igsoon ang linog, expression sa kapungot sa Ginoo.
Second, napaigsoon. Kung nganong nailinog, biblically. Arita sa Mateo, si Jesus nagingon. Mateo 24:7. Minawa, Mateo 24:7. Magubat ang mga nasod. Gubat ba karon? Piting gubat tao eh. Gubat ang mga nasod. Mag-away ang magingarian. May mga kagutom na aba? Yes, naay kagutom ron sa lain-laing nasod. Okay? O nang deport ka mo reklamo diha nga wa kay sudan, napay mas way kaon karon nato. Okay? May mga kagutom dana og mga linog, okay? Mga linog. Mga bang linog ron mga daghan abo linog dito sa Cebu, linog ari sa Mua. Linog pud sa somewhere in ay part sa mga Mindanao nga linog, okay? May mga kagutom og mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Ang babaw ani kining mga butanga kinanglan may tabo apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Apan sign sa katapusan. Okay? Second point na to igsoon, primero, ang linog expression sa kasuko sa Ginoo. Ikaduha, ang linog ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik sa atong manluluwas, the Messiah Jesus, my Redeemer, King Savior Jesus Christ. Ilhanan ni sa pagbalik sa Ginoo, hapit na. Amen. 2 Timothy chapter 3. Ingon si Pablo nga ni Timoteo, sa katapusang mga adlaw, malisod ang panahon, no? Magkadautan ang panahon. Nanakaron, kabantay mo, grabe ang generation kadautan, wicked, evil. Sign na sa katapusang mga adlaw, ug napoy sign sa katapusang mga adlaw, ingon si Jesus, linog. Linog igsoon usa ka ilhanan nga nagkaduol na nga kwaon ta sa atong manluluwas. Duha ang mensahe sa linog. Una nga mensahe sa linog, nasuko ang Ginoo. Amen. Ikaduha nga mensahe sa linog, nagkaduol ang pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Giremind ta ni Lord igsoon. Nailinog. Giremind ta nga ang pulong sa Ginoo unsay nasulat nag-anam-anam katuman. O nagkaduol na, nagparamdam na si Lord nato sa iyang pagbalik. Sa tanang nananaw diya, nga ning distansya ka sa Ginoo, ning backslide ka, ning kangay mong relasyon sa Ginoo, wa na ka nagpagamit sa Ginoo. Kanusa pa man ka mo balik, no? Kanusa pa man ka mo balik, ang panahon di matag-an, naglinog na. According to the Word of God, ang linog usa sa sign nga duol na mo balik ang Ginoo. Amen? Kanusa man ka mo balik, basin maunahan ka sa iyang pagbalik. So in other words, ang linog dili aksidente. Ang linog igsoon nay duha ka mensahe nga gipadala. Nasuko ang Ginoo, nga nasuko man Ginoo siguro ang mga tao nakalimot na niya. Siguro ang ato ang mga uban, mga government official na nalingaw na sige pangurakot. Siguro ang ubang mga tao, mga dato karon nagpalabi na sa kailayan tungod sa ilang mga bahandi. No? Nakalimot sa Ginoo nga may nagbless nila. Mao nang gilinog, nasuko ang Ginoo. Siguro daghang mga Kristohanon karon nga namiya na sa ilang unang gugma sa Ginoo, nasuko ang Ginoo. Amen. Second message sa linog is ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo. Amen. Now, challenge ta. First, ang linog expression sa kasuko sa Ginoo. Muntan na ko yung mga igsoon. Kumusta ang inyong relasyon sa Ginoo karon? Angay ba malipay si Lord ug angay siyang masuko. Ikaw mismo igsoon kabalo sa imong status karon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kabalo si Lord sa kabalo ka sa commitment nimo ni Lord. Now, angay ba si Lord masuko nimo or malipay? Kung una-una nimo masuko gid o gipahinumduman ka sa linog. Amen. And then second igsoon, ang pulong sa inyo nag-ingon nga ang linog ilhanan nga hapit na mobalik ang Ginoo. Now karon, challenge na po ni. Andam na baka moatubang sa Ginoo? What if one of these days mubudyong ng trumpita, mobalik na, mo kanaog ang atong manluluwas nga si Jesucristo? Sigurado baka nga madala niya sa iyang pagbalik. Or usa ka sa magdagandagan niya gukudgukuron ka og mga mananap niya ning kalibutan. Or usa baka sa magpaputol sa liog na lang aron malangit ka. Igsoon ang panahon karon di ka tiaw-tiawan. Kung imong makita ang palibot, grabing mga kalamidad, trahedya, kalisod ug kadautan sa mga tao. Now is the time to get serious in our relationship with Jesus.
Na now is the best time to be used by God. Now is the best time, igsoon nga mo, balik sa Ginoo. Ayaw pag unya-unya. Wala ka kay balo mo balik ng Ginoo, or mga matay bata mo balik tas Ginoo na. Karon, igsoon, ayaw usiki mong takna. Gamita ang panahon karon nimo nga mahimaya ang Ginoo. Amen. Ayaw pagkumpiyansa. Seryosoha ang naitabo karon. Kalamidad, daghan kayo. Kadautan sa panahon, tanawa. Just observe what happens around us right now. Kabantay ka. Dili na ni ordinaryo nga mga adlaw. Mao na ron ang panahon nga magseryoso ta sa Ginoo. Busy ka, walay problema na. Apan ayaw itugot nga tungod sa imong kabisi mo kang imong relasyon sa Ginoo. Ay kumpiyansa. Every now and then pwede mo balik ang Ginoo. Amen. Pangutana, usa ka tas madala niya. Unsa pa, so what's next ani nga kalamidad? Amen. Ay gitugot igsoon. Ang kalamidad matod pa sa Salmo, ekspresyon sa kasuko sa Ginoo. Now, just try to examine yourself right now. Na ba kay gibuhat nga ikasuko sa Ginoo? Kung naaman, kay bawo man ka, just be honest to God. Kung naaman gani, ang linog nagpahinumdum, balik sa saktong dalan nga gipasubay sa Ginoo nimo. Paggamit sa Ginoo. Nawa ba imong first love, gipahinumduman ka sa linog. Nawa ba imong kadasig, nalipat na ka, gipahinumduman ka sa Ginoo. So, again, ang naitabo na to nga linog sa niaging adlaw. Dili na siya, ayaw siya ingnon nga, tsambara na, swerte no, why swerte og malas, gitugot sa Ginoo to kay na siya mensahe. And biblically, ang linog, nag-send og message, nga nasuko ang Ginoo. Ikaduha, nag-send to og message nga hapit na mobalik ang Ginoo. Kanusa pa man ka mobalik niya. Kanusa pa man ka mo seryoso. Kanusa pa nimo klaro nimong relasyon sa Ginoo. Igsoon, nindot nga mabalikan ta sa Ginoo or mukalas ba tong kinabuhi, mga matay bata nga naa sa kiliran sa Ginoo. Way laing pinakalami, pinakanindot karong panahon na. Kanang naa ka sa kiliran, presensya sa Ginoo. Kanang connected ka ni Lord. Kay bisag unsa may tabu sa kalibutan, sigurado ngadto ta sa dapit nga nindot kaayo nga giandam sa Ginoo. Amen. So, again, kung naay nagtan-aw karon diri nga usa ang imong family nga victim sa linog, don't ever question God, but instead pasalamati ang Ginoo. God is still good. Gi-remind ta niya. Kay, basta, si Lord nasayod siyang gibuhat. Si Lord, igsoon perfecto. Amen. Di man maayo ni, pero nagdala ni og maayo na to. Basin gali, karong Domingo, puno-puno ang mga simbahan, di ba? Maayo. Nakahinumdom tas Ginoo. Pero maol, kinahanglan pa ba nato masination ning mga dagkong trahedya para lang mubalik tas Ginoo. Nahitabo naman ni igsoon, ang atuwa lang ni is motubag ta. Ang Ginoo nagtawag nato karon pinagi sa linog, nagpahinumdum. Ang response na ra nato. Amen. So mao niya itong mensahe karon igsoon, no? Linog, di tanging mabalak ka. Na mensahe si Lord. Amen. Kung namtay angay kabalaka, siguro tungod na kay layo na kas Ginoo, mabalaka jud ka. Pero kung kabalo ka igsoon nga duol kas Ginoo, kabalo ka nga God is in complete control. Amen. Mao niya mensahe sa Ginoo. So let's pray. Ug sama sa akong giingon igsoon, maghimo tag special prayer. I just want to encourage everyone to kana bitang mo kuan lang mo si amen and mo agree. Okay? Ako mo lead og prayer karon sa especially kanijong sa Cebu. Grabe, daghang kay nangamatay. I don't know kung pila na ang nangamatay, basta yesterday padulong mi sa Bible study according sa one of my disciple, young people, ingon siya nga mga 90 plus. Daghan igsoon, daghan sakit. Pero sound taman, no? So maghimo tag special prayer sa mga biktima sa linog. And then just agree or just say amen out there. Lahi ni siya ato ang lahi niya atong live karon kay ato silang pahinungdan. Di sa lalim.
And then let's pray that they will realize the message of God, why He allows it. Amen. Okay, let's pray. Father God, thank you for your word this morning. Salamat, Ginoo, sa imong kamaayo, sa kaalam. Holy Spirit, thank you so much, especially sa among topic karon about sa linog, Ginoo. Salamat, Lord, nga imo ming girimayan according to your word nga ang linog expression sa imong kasuko, and ang usa ang linog sign ilhanan nga nagkaduol na imong pagbalik. Right now, Lord God, among gi-lift up kanimo, Lord God, ang mga families nga na victim, labi na katong naay mga nakalas nga kinabuhi, Ginoo, tungod sa linog. Lord God, I pray, Lord God, continue to comfort the family, and I pray, Lord God, nga ilang madawat ang tanan, masabtan ang mensahe nimo, Ginoo. Kung kato imong gitugot to nila, Ginoo, kay naa kay mensahe nga nagpahinumdom kanila nga mobalik sila nimo, or tinudanay nga mga lagad nimo, Lord God, I pray nga mo response gyud sila, Ginoo, and heal them. I believe ang uban nila, Ginoo, nasamaran jud sakitan. And of course, Lord God, I pray nga imong tagbo nilang panginahanglan katong mga nawadag mga panimalay, na nawadan og mga properties, Lord God, i-bless, Lord God. I declare dubliha pa, Ginoo, ilang panalangin sa pangalan ni Jesus. Kung unsay nawala, Ginoo, ipuli, Ginoo, ang mas pinasahi nga blessing against them. Nganha nila. And also, Father God, again, akong giampo, Ginoo, nga ang comfort jud, Lord God. Because I believe dili ilalim ang naitabo sa mga pamilya karon, Ginoo, nga nakasinatian ni Lord God. Di lang mi karelate, pero I believe sakit siya kaayo. But Lord, comfort them, and then just help them realize the message, Lord God, because I believe dili to aksidente, Ginoo. Pwede to dili nimo himuon. Pwede to dili nimo itugot apan imong gitugot kay naa kay katuyuan usahay lang, Lord. Dili na mo masabtan imong plano kay bright kay ka, Ginoo. You're the God of wisdom. But Lord, all we have to do, ang amo lang buhaton mo dawat mi, Ginoo. Dawato na mo ang tanang pangitabo, knowing that all things work together for good. Na ay kayuhan, Ginoo, bisan dili maayo ang naitabo. Again, Lord, bless them, ang katong mga nabiktima sa linog, Lord. Tagbuhay lang panginahanglan, especially maybe ang uban ron burn out pa, Ginoo, Lord God. Basta protection ni tabangi, Ginoo. And ilang mga pagkaon, Ginoo, water, foods, tanan, especially a financial assistance, Lord God. Mamuhat ka, unya gamita sad ang gobyerno sa Cebu nga muhatag jud, Ginoo, mga hinabang nila, in Jesus name, in Jesus name. Thank you, Lord, sa imong kamaayo. Tao lamang mi, Ginoo, wala mi katungod mo question nimo. Tao lamang mi, Ginoo, wala mi katungod magbagulbol kay ikaw, Dios, perpekto ka, wala ka masayop sa tanan nimong gitugot o gihimo. So Lord, thank you again. I-bless, Lord God, i-comfort, ayuha ang mga samad sa kasing-kasing, sa mga kuan, Ginoo, nasalanta, Ginoo, na biktima sa linog. Kung na may uban karon, Ginoo, nga nabuhi pa unya nasa ospital, tagbuhay lang mga bills, Lord God, and I declare complete healing in Jesus name, and comfort as well. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw nga Dios, Ginoo, perpekto. Ikaw nga Dios, Ginoo, dili jud ka masayop. Ikaw nga Dios, nakasabot ka sa imong gibuhat, Lord God. Wala ka masayop, Ginoo. Kaybaw ka sa imong gihimo, Ginoo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, bless all of the viewers and listeners karon according to their needs. Unsa man ilang desire karon, panalangini sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. This time, among ang kuno ng kadaugan, ang panalangin, ang milagro, ang kayuhan, ang kaluwasan, ang kagawasan, Ginoo, breakthrough, kay bulungang butang, gikan kanimo amo kining ang kunon, amo ning dawaton, uban sa pagtuo, Ginoo. Himua lamang ming kapiyalan, Ginoo, sa tanang grasya o panalangin ngayong ibubo ka namo. This is our prayer, Lord God. Amo kining gisalig, gitugyan kanimo, amo aning gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, followers, viewers. Thank you. See you again next time. Don't forget to invite your friends to follow our page and YouTube channel na to. Don't forget, ako ni siyang i-download kani. Ako ning i-upload dito, no? So, again, let's continue to pray to all of the victims of this kani nga trahedya. Sa family, sa comfort, nga masabtan nilang tanan. Amen? So, that's all for this morning, Zone. Makalugar ko pohon, balik rata, no? Busy jud kay ko, pasensya na mo, pero naamos kong prayer. Okay? So sa tanan mga viewers karon and listeners, I declare God's protection, God's favor. I declare that all the works of our hands i-bless ni Lord, atong mga lakang, atong mga buhat sa kamot panalanginan sa Ginoo. Don't forget to share our live or to share our
YouTube channel igsoon. Okay? So that's all for this morning. This is gonna be a victorious day for us. This is gonna be a fruitful day. Mga utang na to, maimpas in Jesus' name. See you next time. Ampo, amping, abante. God bless everyone.